Unsa man si mama, biskan tiguang nagkabata-bata. Manglugusa man kadang ano nisaka naman kag bayabas. Nganong nagabas-abas man ka nako? Ha? Nganong nisaka naman po ka diha ah? Ngano mangutana man ka? Wa ka kahibaw? Sos, di mo mango kung sa problema na mo isulti sa ko, dili ka magsiksaka-saka ka diha ng bayabas ug maagbong ka diha. Wa kay labot og bahog ko. Pasagdi ko kay nang luod ko. Anong nang luod man ka? Unsa may kaluoran daw nimo daw? Simple ra man. Nganong wala man ko nimo apilig hatag og lollipop? Na, naunsa ra ni si mama, lollipop ra di ay. Ano nire man po ka makahuna-hunag laag ma? Ay, di sige reklamo diha kan. Nindot dring dapita kang oh. Tara, sabi na. Ta. Gusto ko diri. Mura makakabuwang oh, gahangak-hangak man jud taon ka. Kapoy hangin kay dire, gwapo kay dire no. Gwapo pero gahangak-hangak ka, mura kag tiguang maas. Kung gusto bida man po kay dire yapon, pero what it ni yapon. Ay sa ako ihatag nimo kang. Oh, tagsa ta. Wa jud ko hatagi, sila ra jung duha. Sabi ka? Pa, asa man to si mama? Manghihira to dito. Di ko nila hatagi gyud. Wa jud nang hunahuna si Buknoy nga naa ako. Ba, dugay na ginabalik si mama. Bitaw lo ganina ra man to ko, ano bitaw ko manghihira to? Hala pa, kawara oh. Ano ni saka man na siya diha mo mag aning bayhana ni? Unsa man si mama, biskan tiguang nagkabata-bata. Manglugusa man kadang ano ni saka naman kag bayabas. Nganong nagabas-abas man ka nako? Ha? Ano ni saka naman po ka diha ah? Ngano mangutana man ka? Wa ka kahibaw? Sos, di mo mango kung sa problema na mo isulti sa ko, dili ka magsiksaka-saka ka diha ng bayabas ug maagbong ka diha. Wa kay labot og bahog ko, pasagdi ko kay nang luod ko. Anong nang luod man ka? Unsa may kaluoran daw nimo daw? Simple ra man. Nganong wala man ko nimo apilig hatag og lollipop? Na, naunsa ra ni si mama, lollipop ra di ay. Sus, Ginoo ko nimo mang lulipap re mong kuan mang. Wow. Iko, kabaho nimo glaway. Unsay bahog laway nga kiskis pa mga dito sa una karon di na ka mo kuan sa kuha kay bahog laway. Kana ni lulipap mong ludlood man ka. Dili ko. Bahala ka diha ah. Mang, naog na yung taong mang. Sige na mang. Tagaan na ti kaglay nga lulipap. Sige na, naog na. Sige na. Naog na ba? Gusto ka mo naog ko, suyo ako. Samto ni kong asawa oy. Tagaag lahi nga lulipap dili pod kay magpasuyo daw. Mura man nig bata-bata ning kuana ni oy. Unsa man ay mo gyungungong da? Libakiro kay kaha. Unsa man na? Wala man mang kanang naog na bitaw diha mang bimang. Naog na ba kay mahagbong ka diha ba? Ay, kinagabuya ko doon. Ah, nangilan na rin ni. Kami ko na dahil mo. Amot ng kaya niya. Ano ba? Ginagawa ako ah. Ito may yun yung kalabanan ninyo. Uy! Oh. Masa ka sige-sige mo diha? Tanawa ra gutong mag-asawa oh. Tagbo nagpakiluoy oh. Gisuyo nagtaman para mo naog. Tanawa oh, perte nang luoy sa asawa naghangyo-hangyo na. Nausa man na nga. Kat-kat man ang asawang palibok no yung buyabas. Nausa. Naingon na ganig bata no. Kaya ang anak na alam, tungko alang bato niya siya nagtuang kat-kat sa buyabas sinon. Ano kaya na? Basig nang luod na. Tayo pa nang nang luod. Binuang na nang. Sige, munaog na ko pero pahawa sa akong pananaw. Awa gapon bantay bitaw di ka munaog diha ha. Di naog. Naog na yun. Paghuwat ra gud. Ya apo munaog nimo oy. Luod pa ka. Unya, Hasula po ng mama nimo kang oy. Mao na sunod ikaw mudako ka dili ka magliwat-liwat ang mama kay piti hasula gyud. Naunsa man na si mama pa, linganap, dili man na linganap before. Unsa man mo'y plano mo sunod? Suko. Tawa, tanawa. Tawa nang luod na. Nang luod na gyud. Nang luod ang babae. Muna akong ingon sa inyo, ha, kamong duha. Kung maminyo manggaling mo, tarong-tarong pangitaag yun yung babae kanang di luuran. Piti luudan na tanaw ko to. Diyan nong nisaka man Kung ganito. sa kay problema to, hikat ka to bayabas, bahagbong sa to bayabas, ako problema. Dako gyud problema, piang pay Mao kanino, sunod, ug kamo, maminyo mo, pili gyud ng babae nga dili luuran. Kay sus, mangluod na. Dili naglakaw. Ano tanaw man ka, paksit ka ron. Ito pa itong problema na to. May problema to. Pre, Uy, pre. saan ba ito nimo? Ano man to imong Saan ba itong problema to? Lagot kay pre, oy, kay nang luod na wa na to tagaag lollipop. Oh, sa ko lang si ikang ang kitag lollipop. Naunsa ba ko na kada nga? Lulipap ra hinungdan ang luod na. Mo nito nakit ano mo ginhingkat ka tong bayabas. Unsa man ba sige mo bang libak mga panit mo rong tanan. Sugna po na ning. Pagulat ra gud mi, kusog ka mo baktas oy.